Mga igsuon ko diha ni Kristo, ania kita karon sa ikanapulugupat nga Domingo sulod sa tuig. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang misyon sa kapito ag duha nakaangkon og duha ka kahulugan. Una, nagbutyag kini nga ang pagsangyaw sa ginharian dili di ay tahas nga ilara sa napulog duha ka apostoles. Ikaduha, alang sa mga Hudiyo sa panahon ni Jesus, ang numero 72 nahimong simbolo sa gidaghanon sa mga Hintel nga kanasuran. Dili baya sulagma nga sa daghang mga higayon sa iyang pagpanaw paingon sa Jerusalem, miwali si Jesus sa kaluwasan ngadto sa mga Hintel. Ang kapito ag duha ka mga tinun-an, masaligong misugod pagbuntog sa kalibutan. Dinhi makita nato ang gahom nga maoy nagtukmod sa mga Kristiyano sa pagsangyaw sa maayong balita, tapos nila masinati ang paglamdag sa Espiritu Santo panahon sa Pentecostes. Busa ang mga Kristiyanos gimanduan sa kanunayng pag-abanti. Ang tumong sa apostolikanhong pagpangalagad wala diha sa pagpangita sa kaugalingon niyang kalampusan. Hinuon, ana diha sa pag-andam sa katawhan alang sa ilang personal nga paghimamat kang Kristo. Ang mga misyonero mao lamang ang mga mag-uuna. Naghago sila tungod og alang kang Kristo. Ang pag-ampo mao di ay ang pagsampit sa kawalay sukod nga gahom sa Dios dinhi kanato nga mituo. Pamalandungan nato kini. Sa imong pagkabinunyagan, ikaw gitawag sa usa ka misyon, ang pagdala kang Kristo ngadto sa uban. Apan sa imong pagmisyon, ikaw usara ka mag-uuna. Ang importante nga pinaagi sa imong pagmisyon ang katawhan, maandam sa ilang paghimamat kang Kristo. Mao ba kini ang imong nasinati? Miampo ka ba o sa laing pagkasulti, misang kipit ka ba ni anang walay sukod nga gahom sa Dios nga anaa sulod kanimo nga mituo? Gihangyo ang tanan sa pagtindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa ato mga sala. Aramandam kita sa pagsaulog ni Santos nga wisa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Musa nangamuya ko kang Santa Maria karunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon. Aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadun uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinagis pagsugot na Hesus Kristo imong anak kog sulugon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasak kami sa salawag, dada kami nga nasa kalipay, nga walay katapusan. Pinagis sa maong Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Duyog sa kalipay sa Jerusalem ug pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyogin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya. Aron kamo mosuso ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas, kay nag-ingon ang Ginoo. Pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran, sama sa nagbaha nga sapa, ug magsusuka. Kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inig kakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo ingon sa balili, masayran unya nga ang gahom sa Ginoo, anaa sa inyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko, ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Uta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Hawitig pagdaig ang himaya sa iyang ngalan. Isang yawang iyang mahimayawong kadaiganan. Ingna ang Diyos pagka makalilisang sa imong mga binuhatan. Pasimbaha kanimo ang tibok yuta, ug pawitag pagdaig kanimo. Paawitag pagdaig sa imong ngalan. Umari kamog tanawang mga buhat sa Dios. Ang iyang makalilisang nga mga buhat diha sa katawhan.
Giusab niyang dagat ngadto sa pagkamamala. Latas sa suba ng labang sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Singgita ang tibuok yuta. Pamati karon kamong tanan nga nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay unsang iyang nahimo kanako. Daigo ng Dios nga wala mo balibad kanako. Sa akong pagampo o sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa Galacia. Apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni atong nagsunod nining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw o kaluoy mag-uban kanila og sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan manghinaot ako nga wala na untay magsamo kanako. Kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mga igsuon mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagkurha aron mag-unag kaniya ngadto sa tagsatag sa kalungsod ug dapit ngayang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan diutay ra ang mga gani. Busa pag-ampo kamo sa tagiya sa nihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ko kaninyo nga sama sa mga natingkarnaro ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdalaw puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa niya sa dalan. Bisan diing balaya kamo abot
Unahan ninyo pag-ingon ang panagdait mania nining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pagigdait, ibilin kaniya ang iyong yukbo sa pagigdait. Kung wala, pakwiya ang inyong yukbo sa pagigdait. Pabilin ka mo niya itong balaya o kaon og inom sa ilang idalit kaninyo. Kaya ang mamumumo angay gayud nga sulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa kabalay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa kalungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuhang mga masakiton nga atong lungsura ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na mabut kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ayong buntag na tuntanan. Gipadala sa atong Ginoo ang kapituag duha ka mga lalaki aron mag-unag kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka mga lungsod nga dapit ug mga dapit nga iyang pagadtuan. Unya natural sa mas to pagabuhaton kung doon na kita'y mga taong ipadala sa usa kadapit o doon na kanila'y importanteng misyon dito, doon na kita mga instructions, mga pahimangnot kung sa'y angay buhaton, sa'y dili angay buhaton. Ayaw pagdalaw puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalias. Kung sa may iyang ipasabot ni kinahanglan ang iyang mga tinunan, they have to travel light. Dili sila kinahanglan magdalagdaghang mga butang. Kaya tingali noon kiniilang pagdalagdaghang mga butang, mao ni makahatag nila sa ni makuhaan ang ilang focus, ang ilang attention, ang ilang concentration sa ilang tinuod kayong misyon o ang pagsangyaw. Ayaw pagdalag puntil ni sudlanan sa limos ni sandalias. Doon na siya ipadala. Apan kadto lamang may importante kayo alang kanila. Sa iyang pag-ingon, ayaw pagdalag puntil, wa ka na magpasabutin uray nga di na sila magdalag puntil. Ayaw pagdalag sudlanan sa limos, di ka nang pasabot nga sa lidi na gayon magdalag sudlanan sa limos. Sandalyas, ayaw pagdalag sandalyas, wak nang pasabot nga magtiniid na po sila. Ang kipasabot ni mga pulunga, magdala lamang sila sa labing importante kayo sa ilang lakaw. Aron walay gubin kini ilang paglakaw. Kaya lagi ang ilang mga panginahanglang uban mao ni kini idalit o ihatag sa mga tao nga ilang pagasangyawan. Ngano magdala pa man sila kini butangan uban nilang mga kinahanglan, ang mga tao naman nga ilang pagasangyawan ang mo provide niini, ang mo dalit umuhatag niini. Ayaw ka mo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Wala ba dyan mapasabot nga din sila managad og tao? Tao ang ilang tuyo mo sa kinahanglan, managad silang tao. Apo nung siya pasabutin niya, ayaw ko mo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Dili chismis ang inyong misyon. Dili pag-iistorya sa mga butang ang inyong misyon. Ako no galing aduna makamaisulti kanila, kini may tungod sa misyon nga akong gisugo kaninyo. Katong mga istorya nga wa na hinungdan, ayaw gayud ka na iapil
sa inyong trabaho. Nyanidot kayo mga igsoon, kaya nagahis ko to sab siya, pupuyo sila sa balay, kung na doon mo dawat nila, unya, kaon, unsay idalit sa tagbalay. Ganito na paday inom di ay, kaon og inom sa ilang idalit kaninyo. Ayaw ka mo pagpili unsay idalit, nga panalitan kung kamo dalitan, o nilataan ng manok, ayaw ng paliban. Kanibitang doon na tayo iandam sa kabisita. Kunya doon na tayo yato ng gihaguan. Kunya pagdalit na tumin, uy, allergic rabak ko ani. Mga tulmang ko. Uy, high blood rabak ko. Di ba ma-turn off ta sa itong kidalit? Samot na gayud, kung kining mga tao nga miabot sa itong panimalay, di na ito kaila. Ang usa ka tao, sama ning gisugutan sa ito Ebanghelyo, magsasangyaw, gidawat sa usa ka panimalay, halakaon og inom, sa ilang idalit, ayaw pagpili. Kay ngunini, tinuray ang buhaton sa usa ka magsangyaw, dili ka magpili unsa idalit. Kung atong hinumduman, kung atong makalinti sa unang bahin sa ating Ebanghelyo, nagahisgot kini nga gipili sa Ginoo ang laing kapituwag duha ka mga laki, unya iyang gipadala sila sa tinagurha. Unsa may wisdom nining pagpadala sa atong Ginoo nining iyang mga tinun-an sa tinagurha. Antos la ipadala sa mga napit nga wa pagud nila mataaki. Antos mga napit nga wa sila mga higala, wa sila mga kaila. Antos sa mga napit nga gani giingon sa Ginoo. Sama sila sa mga nating karnerong nga muadto sa mga napit sa mga lubo. Busa mga dapit di ay nga dili nila kabisado. Unsa ka importante ang kauban og higala? Panahon sa kakuyaw, kawalaka, nagkinahanglan kitag higala og kauban. Panahon sa mga kahingawa, mga kabalaka, nagkinahanglan kitag higala og kauban. Panahon sa kakapoy, kamingaw, nagkinahanglan kitag higala og kauban. Ang usa ka higala o usa ka kauban, ikinahanglan gayud sa tao aron nga kinisya adunay mupahinumdum kanato sa mga butang nga tingali ato nang nakalimtan sa panghimo. Ang usa ka higala o kauban, mudasig kanato kuno galing laayan kita sa atong trabaho. Ang usa ka higala og tinuod nga kauban, musaway kanato sa mga higayon nga adunay kita gibuhat nga dili maayo. Ingon ini ang papil sa usa ka tinuod nga higala og kauban, may hinungdan nga diha sa iyang pagpadala ning iyang mga tinun-an ngadto sa nagkadaayang mga dapit aron sa pagsangyaw sa mga balita. Iyang gihimo gayud nga ang matag usa adunay kauban. Labot pa, kinahanglan nga aduna gayud makasaksi sa gibuhat sa usa. Kaya lagi human nining ilang misyon, mubalik sila sa magtutudlo, mubalik sila Ginoo aron mohatag sa ilang report kung unsa na ang ilang nabuhat sa ilang paglakaw ngadto sa nagkalaylaing mga dapit aron sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan sa tao. Mga igsoon sa kabutang atong hinumduman kanunay nga kining gibuhat, kining misyon nga gihimo ni kapituwag duha ka mga lalaki, nagapadayon kini bisan sa atong panahon karon.
Kaya ingon ni ang buluhaton, ingon ni ang trabaho simbahan. Sukad nga gitukod ang simbahan ug hangtod sa atong panahon karon ug hangtod kay sa maabot pang kapanahonan, buluhaton og misyon sa simbahan nga ang matag usa magalihok kayod isip mga magsasangyaw ngadto sa atong isigkataw. Ang matang usa isip mga binunyagan o diha sa itong pagkabinunyagan na himong sama nining kapito ang duha ka mga laki, mga misyonero, gipadala sa Ginoo ngadto sa katawhan, ngadto sa uban, aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Kita sa itong pagkabinunyagan o diha gayod sa itong nakadawatan nining sakramento sa bunyag, nahimo kitang mga magsasangyaw, mga misyonero nga iya sa Ginoo ug atong buluhaton ang pagdala nining mayong balita ngadto sa uban. Kanang giingon bitaw ang panultihon, charity begins at home. Tinuray di jud ko pulan pagbalik-balik nining mong istorya. Charity begins at home. Gihimo kitang mga magsasangyaw sa Ginoo. Asa kita magsugod sa itong pagkamagsangyaw. Anhi sa itong kaugalingong katilingban. Anhi sa itong kaugalingong panimalay. Gani diha sa pagsugo sa itong Ginoo siya mga tinunan, siya mga apostoles pag lakaw aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Mas may iyang giingon, unahan ninyo ang pagsangyaw sa mga nagkatibulaag nga anak sa Israel. Sa ato pa, charity begins at home. Kita nahimo mga magsangyaw o kining atong pagkamagsangyaw ato kining gamiton, anhi kita magsugod sa atong kaugalingong katilingban. Busa kita dahil kung ato kayong kidawat o kiniingon magayon kita nini magsasangyaw kita, nahimo kitang kauban og higala sa matag usa diha sa atong katilingban. Kauban og higala kay kita mga magsasangyaw man o sila magsasangyaw man, sama da nga kita mao ang gipadala sa Ginoo sa tinagurha. Sa laing pagkasulti, aduna kita'y buluhaton dili lamang alang sa atong kaugalingon kundi alang sa atong isigkataw. Isip mga magsasangyaw atong buluhaton sa giyon nga siya laayan na, sila kapuyan na ang pagdasig kanila. Atong buluhaton sa dihang sila ingon sa nakalimot na sa ilang mga buluhaton ang pagpahinumdum kanila. Atong trabaho og buluhaton isip tinuod nga higala og magsasangyaw kauban ang pagsaway gani ang pagbadlong kuno galing tung nikita nga adunay mga butang nga dili na usab maayo nga gihimo sa atong isig ka magsasangyaw. Kita magsasangyaw, sila magsasangyaw, ang matag usa magsasangyaw apan atong hinumduman aduna kitay kalabutan sa usa-usa isip usa ka pundok sa mga magsasangyaw ug mao kini ang role, mao kini ang papel sa matag usa kanato. Kunya mabalik kita kung charity begins at home, iyon sa nato pagsangyaw ang atong mga kaubang mga magsasangyaw diha sa atong pamilya. Panalitan adlaw maron Domingo, ikaw inahan, ikaw amahan na imo magsasangyaw sa imong mga anak. Iyon sa kanato sila pagpahinumdom o pagsulti nga karon adlaw nga balaan, adlaw Domingo, kinahanglan kita mugahin og panahon uban sa katilingban sa pagdaig paghimaya sa Dios. Ato bas lang ipahinumduman nga dunay misa karong adlaw musimba ta. Tingali baya pagkadungog pa natos bagting dali-dali putag kaligo, binabandawa na lang jud pon baligo. Simba ta.
Apan wa na to pahinumdimig, wa na to pukawa katong mga bata, mga anak naghagok pa. Umaytabo nga niya ang asawa misimba kay Domingo. Apan wa sa makapahinumdom sa iyang bana. Di ba nindot kayo kung musimba magani magdungan ang banag asawa sa pagsimba? O mas labing maayo pa kayo nga ang tibuok pamilya magdungan sa pagdaig paghimayaw ban sa katilingban musimba. Mga igsuon sa atong pagkamagasangyaw, ari kita magsugod sa gagmayng mga butang. E kiniribang pagyung pagkamagsangyaw, wa ka na magpasabot ra ba? Nga ang pagsangyaw, maura jud ang pagwali. Maura jud ang pagsinggit diha sa katawhan, ginamit ang microphone nga kusog. Niatong miaging adlaw giimbitar mi paniud to dito bitanan ng kananas mga amang. Doon ako naobserbaran, naghanap po mga amang mga tabian. Dili sila makasulti, makalitok sa mga pulong. Apan pinaagi sila mga aksyon sila gibuhat at masabtan unsay ilang gipasabot. Mga igsuon, bisan kita ka mga amang diha sa itong pagkamagsangyaw, kay dili kita mahibalo mo sulti, dili kita mahibalo mo istorya. Apan kung ato lamang buhato ng ato kayong tulumanon, diha sa itong adlaw mga bulaton, isip amahan, isip bana, isip asawa, isip anak, isip sakop sa pamilya, isip sakop sa katilingban. Kung kining atong bisag ginagmay kayo mga trabaho, ato kining gibuhat sa kinasingkasing kayo niya, pinasubay yun sa kabubuton sa Ginoo, kini usa na ka makusog na pagsangyaw. Atong ipuy-an kini, bisag wa kita mo diskurso, wa kita mo sulti, ang mga tao nakakita og nakadug na nining tanan nga atong gibuhat og gihimo. Sa lang pagkasulti, nahimo kitang magsasangyaw bisan wa kita muwali. Kaya lagi unsa may atong nakatunan, atong nadunggan nga mga pulong sa Ginoo, ato magyong gipuy-an. Pinagsimple yanong kinabuhi, apan kini usa na kapagparehag nga ang atong nadunggan, mga pulong nga atong nadunggan gikan sa Ginoo, ato gayong gibuhat pinaagi. Gihimo gipuy-an gayud unya kini nakita sa uban, nakakabi kita sa uban. Mga igsoon, ang matag usa nahimo magsasangyaw, buluhaton nato ang pagsangyaw ngadto sa uban. Nya sa atong nag-ingon, charity begins at home. Atong gamiton kini mga buluhaton na pagsangyaw gayud sa Ginoo ngadto sa uban, o kita magasugod ani sa tong kaugalingong katilingban, ani sa tong kaugalingong nataran. Manindog palihog. Ato ipadayag karon ng atong pagtuo, kitang tanan, nagato kami sa Diyos, ang Amahan na magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagato kami sa Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pa'y katuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuon. Gianak tili binuhat o sa kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao gaalang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay o ang iyang hirian walay katapusan.
Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya, ong misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko nga apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay o sa kinabuhi sa umabot nga kaliputan. Amen. Sa Ebanghelyo nining Dominguha, gipadala sa Ginoo ang iyang mga tinud-an isip mga apostoles sa kalinaw. Kini makapatan gayud kanato sa pagpangaliw po alang ni anang gasa. Kadang matod nga malungtarong kalinaw nga gipangandoy sa kanasuran o sa katawhan. Busa mayon kita, amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kaparian o sa katawhan, kansang tahas mao ang paghiuli o paghiusa nga mulahutay sa misyon nga gisugda ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang kanila nga naningkamot nga managdait ang katawhan, nga giyahan nila ang kanasuran, niining gubot nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Awahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa mga nabalaka o gikapoy, ngang grasya sa Dios, mulig-on kanila. Magampo kita sa Ginoo. Awahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kahapsay o pagsinabtanay, diha sa kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Awahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa atong mga kaparintihan ug mga kahigalaan, ilaban na sa mga kalag nga wala na nagampo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Awahan sa kalinaw, dungga kami. Awahan ug magbubuhat, among kalinaw ang imong anak. Patalinghog ing among mga pangamuyo, samtang nangandam kami sa paghala dining iyang magkapahiuling sakripisyo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen.
mga igsoon, pag-aampok ka mo ron ng ako inyong sakripisyo, dawato ta sa Diyos samahan, magagahom sa tanan. O Ginoo, kininggas nga gihalad alang sa imaya sa mong ngalan, maglimpyo ta kanamo, umagdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dayon, pinagi ni Kristo among Ginoo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manahan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angag matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaya kining katingalahang buhat nga pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo, sa sala ug sa kamatayon, nganhan na ng himaya. Tungod nini, ingal lang kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawan nga iyang kaugalingon, aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahoman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit nga sa matahom mo nga kahayag. O busaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mong himaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos ginikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron may mo kinialang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa magpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Karon paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo o sa tanang mga pari. Inomdumi sa among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila, amoy ikaw nga daigon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahagi kaniya, ban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag na kanimo makagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero mag-aampo kita samahan atong gamito na mga pulong ang gitudlo kanato sa atong manunobos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, huwag mahilayo sa tanang kasamok. Samtang ni kapaabot kami nga malaumon sa pagbanik ni Jesucristo, among manunopos. Yesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kadiniyo, nga kung kalinaw ihatag ko kadiniyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. At agi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahakan ninyo. At ipakitang timaan sa itong pag-inig sunay, dahil manahakan ninyo. Mga igsuon, kini maong kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Inudli ako ang mo kalawat kanimo, pwede pamulong lamang o mamaayo ako. Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo. Niliyon ta kami munong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi. Ngay mong gihatag kanamo din ninyo Kristiya, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. Announcement to all youth coordinators, representatives, PYM staff and officers, please be reminded of our monthly Parish Youth Council meeting today after the second Mass at the convent. Your attendance is highly needed for we need to discuss important matters regarding the council. We hope to see you during our meeting and let us continue to bring Christ to our fellow youth. Sincerely, PYM Moderator.
Ang General Prayer Meeting sa CCRM pagahimuon karong adlaw dinhi sa simbahan sa may alauna. Tapuson kini sa usa ka healing session, palihog pagtambong labi na sa mga miyembro. Salamat, nagpahibalo si CRM Core Group. To all CFC FFL members Hagna Chapter, gidasig ang tanan sa pagtambong o pagapil sa atong monthly chapter prayer assembly o covenant recollection pagahimuon didto sa CWL Function Hall sa may alauna sa hapon karong adlaw, first Sunday, July 7, 2013. Ang inyong presensya mo ay kalampusan sa kalihukan. Daghang salamat sa FCFFL Hagna Chapter Servants. Atong pasalamatan ug daygon ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Tosab nga pasalamatan ng atong presider sa Santos nga Misa, si Reverend Father Basilio Oxtero. Kauban ang mga lay ministers, ang atong mga altar servers, mga seminarians, ang atong CWL nga nag-sponsor sa Santos nga Misa, ang atong nindot nga choir ato silang tagaan sa masipang pakpak. Tuguti lang ko mga igsuon nga magpasalamat sa mga tao nga nahimong kabahin sa paghimo og balay kagahapon dito sa Barangay Alihawan. Balay para sa atong igsuon nga si Celestino ug si Rebecca Tadem. Ilang gitabangan paghimo dito og sa Kristohanon og sa nagpakabanang katilingban sa Alihawan. Pinanguluhan silang Barangay Captain Rania ato silang tagaan sa palakpak. Mga igsuon, nakiistorya ako ni Brother Peter Rania, ang atong head sa lay ministry sa atong parokya, ug among nabati nga aduna kitay panginahanglan sa dugang nga mga lay ministers nga mutabang sa pagpakalawat dili lang dinhi sa sulod sa simbahan kundi apil usab sa gawas alang sa atong mga masakitong igsuon, no, nga naa sa mga kabalayan. So, tungod ining maong panginahanglan mga igsuon, kami magpahibalo kaninyo kinsa kadtong mga interesado nga mahimong kabahin sa lay ministry, sa Eucharist, palihog pahibaluan lang ninyo si Brother Peter, no? Nga kamo interesado nga moapil nining maong apostolado sa atong simbahan. Dili ka na magpasabot nga automatic kamo nga mahimong sakop. Kay napaman kita'y pagahimuon nga seminar, no, or formation para nining maong mga apostolate workers nato sa Eucharist, no. Unya napoy pipila ka qualifications nga tan-awon ug musibo ba sa imuha nga pagkatao. Dili kinahanglan nga degree holder kita. Ang importante dinhi mao ang gugma sa pagpangalagad, naa ba gyud sa imo, na ba kay commitment, nya na ba kay pagpaninguha nga magpuyo og moral nga kinabuhi nga subay unya sa apostolado nga imo nga pagapuy-an ug pagabuhaton. So palihog kadto mga interesado, paybaluan ninyo si Brother Peter Rania. Okay? Unya sa katapusan mga igsuon, ako lang ipahibalo kaninyo kung makaadto mo sa sentro sa atong diocese dito sa Talibon, Bohol, makita ninyo nga dito nga ang atong gihimo nga balay para sa bag-o unya nga obispo, no? Kaya ang atong obispo si Bishop Noel miritiro naman, unya naghulat na lang siya og mupuli niya. So paandam siya og balay sa bag-o nga obispo nga moabot. Unya kabahin niya ng maong balay, mao ang balay para sa mga pari nga mga tigulang na o kanang mga masakiton, no, mao nya nay pagapuy-an la didto. Unya sa gitrabaho ongoing pa pero hapit na mahuman. Pero ang atong nahatag ni ana mga igsuon sa tibuok diocese nga atong pagpangayo og hinabang 7 million pesos pa. Unya ang maong proyekto mokabat man sa 14 milyones kapin, no, so napatay dako-dako nga panginahanglan og kulang. Unya sanglit ako may gitahasan sa obispo nga mahimong chairman sa maong building committee. So medyo ang medyo labad-labad sa ulo kung asa mangita og kwarta nga idugang ana. So ang among gibuhat mga igsuon, naghimo kami og team sa mga pari nga kamao mo kanta. Namang kitay famous Gidoton Quartet sa Bohol
Unya gidungagan lang nato og pipila ka buok pari, naghimo kami team nga maghimo og concert tour, no? Sa Canada ug sa USA for the month of August, no? So the whole month it's a series of concerts nga atong pagahimuon didto sa Canada ug sa USA. So yan ang bulan na mga igsuon, mawala ko din sa ato ang parokya, no? Sa bulan sa Agosto. Unya ako lang dai pahibalo ninyo nga sa maong team atong giapil si Monsignor Ori Hubak. Kay siya ang mosulo sa Carmela. No. Atong giapil si Monsignor Ori. It's more of kanang moral support, no, nya nindot pod para sa ato mga Pilipinong pari ug mga Pilipino nga magtutuo dito sa laing nasod nga makita pod sila og senior priest nga medyo makapadani pod sa ilahang pagbati ba, no, nga makita sila nga na kay example og kanang pari nga ato nang papuy-on sa home for the kuan natay example si Monsignor Ori niya sigurado gid ta nga makatandog yun ang iyahang pagkanta unya sa Carmela sa mga tao dito, no? Unya mga igsoon, ako ning gipahibalo ninyo daan kay naputay himuong mga pre-tour concert, no, nga una anas Tagbilaran City karong Pizza Jess sa Hulyo diha sa Dao Church, no? Naa kitay concert nga paghimuon dito, warm up lang ni. Unya pagkahuman dito sa Cagayan de Oro, adunay concert sa July 15, 16 ug 17. 3 concerts in Cagayan de Oro, warm up concerts ni atong preparation para sa Canada ug sa Amerika. Palihog mga igsuon, ubanimi ninyo sa inyong mga pagampo ug pagsuporta nga moral kay kini dili sayon nga pagabuhaton, kabalo na mo sa kahago sa pagbiyahe, pag-atubang og mga tao, daghan kayo nga mga factors ang among kahimsog iampo ninyo og ang kalampusan sa maong proyekto alang usab sa kaayuhan sa atong diocese sa Talibon. Daghang salamat, mayong buntag kaninyong tanan. May God bless you and your family always. Palihog manindog. Ang Ginoo manakyan ninyo. Manalangin kaninyang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahalan ang santos nga misa atong dadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo.